Gipasabot ni Coast Guard District Southeastern Mindanao kung CGDSEM Deputy Commander Macy Gabion nga posible gayud malikayan ang susamang nahitabo sa nilubog ug na-missing nga Amehara motorbangka kung mutamod lang sa ginapatumang balaod ug safety protocols sa mga otoridad. Atol sa gipahigayong MBCA Amehara press conference ning milabayng adlaw sa pagpanguna sa Philippine Coast Guard uban sa kauban ng mga ahensya, gipasabot ni Gabion nga ang balaod gimugna tungod og alang lamang sa ikaayos sa katawhan. As of now, sir, yung sinasabi niyo po, sir, na kung mapiprevent ba ng Philippine Coast Guard yung nangyari sana, yes, sir. We can all prevent those incidents. And sana lang din po, mapiprevent po talaga natin yung ganitong pangyayari. Kung lahat po tayo is magsusunod. Yun lang po talaga ang key factor natin when it comes to all of our safety. Hindi po nandyan yung laws, yung mga mandates po namin, kung hindi nyo po gagampanan as an individual, yung obligation nyo to follow the laws, to follow the rules and regulations. Because safety, it is our priority, but it is our personal responsibility. Lakbit butyag ni Gabion nga nakapokus pa sa search and rescue operation ang buhatan uban sa koordinasyon sa uban pang hingtungdang ahensya. Padayon pasab ang investigasyon sa pagsuta sa mga dunay posibleng tulubagon sa maong insidente. Gikumpirma usab nga gipang-relieve na ang mga personay sa Coast Guard Substation Santa Ana. Lakip ang commanding officer niini isip kabahin sa investigasyon human nasayran nga nanukad sa Santa Ana Wharf ang Amehara motorbangka ayha kini nilawig ug wala na nakabalik. Aron masiguro ang kaluwasan sa matag usa ug malikayan ang susamang panghitabo, panawagan ni Gabion sa publiko. Sa lahat po ng Gabionios po, lahat po ng Filipino people, is laws are made not to be followed just for the sake of it. It is a law for us to be safe, for us to be organized. So yun lang po sana yung pakiusap namin, that we can never put the blame for an accident on one agency alone. It is a two-way part kung bakit po nangyari yung incident. Ang tipik sa pamahayag ni Coast Guard District Southeastern Mindanao Deputy Commander Macy Gabion. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.